Ay ka na. Dakpan ka. Dakpan ka. Be, dakpan. Sana Be, dakpan. Sige daw, dakpan daw be. Teka dako pa. Huwag ko na dakpan mo. Sige daw, dakpan daw. Tekatik lang niya, tekatik lang dakpan. Sige daw be. Oh, sige, dakpan. Oh, ikaw na. Sige daw eh. Ha? Dakpan. Dakpan. Nol. Ingon siya ko nga. Nagsigarilyo di ka ganiha ha? Diyan nga, wala naman ito kayo. Guna kayo. Wala dito kayo. Pagkado, di ba pwede buwan apa? Kahit pa ko naman ako. Gait pa lang. Sigarilyo ka. Oh no. Di ko anday na siya dahitin. Ang kani ba? Ano nila? Kay akong kita na usad ang video ni Daddy Frankie. Kato bang gikuan nila nga guro bitaw? Sim gihapon dako gihapon nantiyan. Oh. Ka Daddy Frankie siguro sa tambal siguro ni nila nga no nga dako ilang tiyan. Kay bisan yung anak gid siguro ate. Muda ko antiyan unsa kay effect no? Basig na effect sa tambal ba. So ato nang ato na ipangutana nagbalik na to karon 27 ining buwan na. Ato ipangutana sa doktor kay basig epekto na sa imong tambal no. Kay ako pong gitan-aw ang video nilang Daddy Frankie kanang iyang gi-adapod nga may sakit nga pareha ni Ate Esther. Kuan gyapon tin kanang ay lang estimate yung nga ang kuan ni Daddy Frankie basin ko no og buntis ba. So walang ko naka-comment po dito, mo comment unta ko nga parehas na dire sa ako apon nga giatiman ni Ate Esther. So kay ndako man nantiyan. So mao na ate, no? Mao di guys no kay sa kanta sige apay pin. nice. Dakpan. Dakpan. Yun. Boy, dakpan ko.